Mga bagong teknolohiya sa pag-uma gitudlo sa Regional Agri-Aqua Innovation Summit and Enhancement Program nga gipaygayon sa Central Mindanao University. Gipasiugdahan kini sa DOST ug DTI aron mahatagan og kahibalo ang mga agri-aqua farmers sa probinsya sa Bukidnon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gipasiugdahan sa Central Mindanao University, Office of the Intellectual Property and Technology Business Management ug Department of Science and Technology Northern Mindanao Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development kon DOST NOMCARD ang Innovation and Enhancement Summit alang sa mga mag-uuma sa probinsya sa Bukidnon. Sa tumong nga mas mahatagan og saktong technical assistance ang mga mag-uuma aron mas mutaas ang ilang harvest pinaagi sa mga bagong teknolohiya. In most cases, we wanted to let them feel that the government is not, wala nagtalikod sa ilang gobyerno. It's always there to help them. Usa sa nakabenepisyo sa maong programa ang 12 ka tuig na nga coffee farmer sa Maramag Bukidnon nga si Hermelito Francisco. Sumala niya nga sukad napaubos siya sa programang Race 10, nag-improve ang iyang kahibalo sa pagpanguma. Nag-train po sila sa about sa grafting, sa production. So dako gisag ikatabang sir sa mga farmer nga ma-improve ang quality sa farming about coffee sir. Gawas sa coffee farming, anaasab hito racing ug mushroom farming nga usa sa adunay dako nga potensyal sa farming industry. Our commitment is to really make sure na na-launch nila yung program nila, kaya na baga nilang lumipad. Dili lang sa natad sa pag-uma ang ginasuportahan sa maong programa. Lakip sab dinhi ang knowledge management, intellectual property management ug science innovation. Usa na niini ang internationally recognized nga 3D vector apparatus nga gama sa usa ka physics professor sa Central Mindanao University nga si Professor Cecil Bucayong. Ang maong aparato dako ang tabang alang sa mga science students, ilabi na sa kursong engineering. Mamahimo kuno nga ma-demonstrate sa maong aparato ug mapakita sa aktual ang mathematical equation nga sagad gina-imagine lang sa mga estudyante. For these equations to be tangible and they can visualize what is this equations all about, so that would aid them or for them not to be intimidated by this highly mathematical equations. Sa mga interesado kuno nga magpailawom sa race program, mamahimo kuno nga mobisita sa Central Mindanao University o sa buhatan sa DOST 10 aron magiyahan sa proseso. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.